and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Istorya tadam? Hilaw! Adjus! You're barking na, madam. Ha? Mura na kag sispite nga iro. Then stay away from me! Unyag di ka. Ay! Ipasalvage ta ka! What the hell? Sorry. I'm sorry. Huwag na ko tuyo, Ako, no? Gusto ko mo daw ako ni mo. Nakilabi ako ni mo. You are the most dangerous woman I ever know! darling. Hey. Ayaw kong ulo-ulo, ha? Kaningin ko ba na ulo-ulo? Di ba na ulo-ulo ang kasakit sa kung nabuang na igo si Mahang Tampalang? Chay, wala gito na ako tuyo, ako mismo nakalitan ko. Huwag yung kumasayot ko nga nung kalit nagkakaayong nakalupad ang akong kamot. Huwag niya mo tugpa sa ibong naong. Kay balo ako ng imong estilo, madam. Oy, hibawan na ng imong style. Kung masakpan kas imong sa ganina, lihay sa kaayo ka. Pinaagi sa pagpakumbaba ko no, hay. Bisag supak sa imong buot. Nga! Way sukod sa bawas, ha? Way sukod sa bawas. Hoy. Hoy, asa ka, oy. Asa ka naman. Pagkakutan! May pagkakutan sa kong utok na naigo si Mang Tampalong. Mang ayos ang duol na ako. Kung gusto kang kahusay, ha? Ayaw mo yan! Animal na ko. Hilas sa tanang hilas. Feeling somebody, ha? Sige. Ipadayon gud ng kaluod ni mong salpahisa ka. Kay usa ining mga adlaw. Sa hustong panahon, paninglan tagid ka sa imong pagkaambisyosa. Baya, lami ang tanawon sa duha. Marag hulmigasan sa sobrang katamis na. Thank you, Wa ha? pa mo ginuta ko'y plano mag-apil-apil o na. Anang gugma-gugma, pero, hey, maibog masanta. So, sabay mag-ihon ako na. Wasa. Di lang sa una ko. Magdali-dali aron. Di ko madagma. Lisod nag wrong choice ta. Dili sa yun pangitaon ron ang tahong tarong, uy. Maukyod. Pero, wala ko'y pagduha-duha sa gipagitang pagmahal ni Pauline ni Kuya Del. Uy. Nakita mo ginato kung unsa ka concern si Pauline niya, dili ba? Tabla na ganig. Gibaby niya si Agaudel. Grabing pag-atiman. Kada yun lagi niya. Kapangitaon na sa dakog uyab ba? Wala kapangitaon kong uyab. Lingaw ba kay kung na ay mag-atiman nato ba? Di ba? Lingaw kayong na ay mag-atiman. Maparahig ni mo ba? O di mo suwayan? Ha? Ay. Di lang sa gyud ko eh. Di lang sa kuday. Mo-focus lang sa gyud ko ining atong misyon. Love na ko ang atong kalihukan. Unsa kay plano anang duha no? Balag magminyo na sila. Basta, di lang yun ihunong ni Agaudel ning atong nasugdan. Kay nalingaw gyud kay ko, ining atong gibuhat karon. Mano man siya? Chay, nasuko ka na ko, Chay. Ay, wala naman. Ang sabi, mas gusto ka nga akong ipadayan. Mauna ka na'y akong kamatyan, Chay. Ay! Awa, noon, luag-luag pa madagminteryo kung atong dungagan. Ay, gusto sa kiday kang mamatay ko, Chay. Hoy, madam, ayaw tawag ko pa singin. Huwag ko'y gusto nga isulti na. Huwag ko'y gingon anak ba yagis pagsulti, ha? Ikaw rin ko'y nag-ingon, nga mamatay ka. Ay, simba ko. Simba lagi. ko yung taon. Simba ko.
nakaingon ra ko adto, Chay. Kay nag-uol magkod ko nga imo kong gibungulan. Unya, no? Ayog suko na ko, Chay. Loin kayo ko nauna-un, Chay. Nakita lang duha din Plus ang body nga driver. Unya, dili ta magdait, magsinaptan ay. Haloy yung kayong nalay kayo nauna-un, Chay ba? Anya, madam. Ngano may mga panghitabuonan nga magkabingkil ta din Kisam ning sala ron. Ako? Oh, correct! Ay. Ikaw magud oy, feeling superior ka manggug kaayo. Ay. Dali na gyud kang kanap bitang mangita og bikil. Dili na lang nato tas-on ang istorya, ha, Chaybe. Istorya lang ta na. Na, pastoryahan sa kong taas din ron. Bino, tabangan ta kaghipos ining atong gikanan, be. Aron ta madali. Sure ka, madam? Ay, uy, sure, uy. Pila ra ba'y pagpanghipos, ana? Oh, na sige, ikaw say hugas sa plato. Ha? Oo, sige. Kana lang, ako lay manghugas sa plato. Very good. Why, tinuod ka? Dili na lang kumutubag ni mo. Ay! Nakaw, lilia dito sa kusina ka. Kung doon sabay mo nakita. Kaduan ang mo, Chay, oy. Ha? Nakaakaw sa kano? Uya, misugot sa si Madam Mirce. Sugot kayo! Supak-supak siya na. Chay, aksyon tag-ipit rin ha. O, uya, ha? Saan may mong pulong? Binisaya. Amaw ka man, oy. Kaniyot ha? Tagalog dito. Sa karoy, ibatis tong agalon. Chay! Salbahis ka! Ambisyosa kang dako, ha? May adlaw ragyod kang panitan takaday. Makaila ka ragyod unya nako. Pabayron tagyod kas mahal sa tanan nimong sinalbahis diri nako mananapak ka. Asa ka naman? Basta kay paninglang taragyod ka. Ay, madam, okay lang ka diha, madam? Or you need my assistance kay dili mo kaya mo gibuhat. Ay, manako, day. Manako. So meaning, hindi na ka nga maminaw sa akong istorya ni mo? Ay, oo. Ani ne. This time, ang akong istorya ni mo, madam, is about sa duha ka. Manag amigo nga nagkasabot nga mangharana sila. Pero, nagailog sila, kinsa nila agmukanta. Be, ato nganlan ang duha. Ang duha, nganlan na to og isboy o kalay. Mo ni casting. Mo to, proud kay si isboy nga maingon nga, oy, ako'y kanta ha. Ana, natubag dayon si Kaloy nga, ay, ako na lang. Kay, nindot ko kung tingog kay Nima. Sumota, si isboy nga gihawngan sa gisulti ni Kaloy, misugot na lang sa dayan. Anya, mato, mandar na is Kaloy. Sige, pasahe. Mato, ingos isboy. O sa may mo katahon. Ingon da is Kaloy nga, kanang nahikatulog na. Ha? Nga na, nahikatulog na. Nahikatulog na. Diniit na tang kilay ni isboy. Dayon suk na. Nganong ka na man. Nganong ka naman kung katahang nahikatulog na. Tubag sila yun si Kaloy. Unsay tubag ni Kaloy? Oh, ang tubag ni Kaloy. Unsay tubag ni Kaloy? Ay, nagsagsaba diha! Ay. Pasahin na lang dayon! Oo. Mato, madam. Pila may sugilanon. Gigitik dayon ni Isboy Exista. May pasahe dayon siya. Mato, pasahe. Unya. Magpasahe! Oh. Pasulbong dayon siya tingog si Kaloy. Mata. Feel kay niya pagkanta ka ng emphatic na pagkalitog. Basta litra nga ka ng... Ani, madam. Anang nga kanta, madam. Ay. Binaw, pamation ta. Nahikatulog na! Matay, madam. Tubag bito nga mahal sa giharanahan nga isog kayo. Ingon ay, kay ingon na ba? Hastang dali ang nakabawi og kanta ni Kaloy sa linya nga, wala pa man di ay. Hala, halingan ka ni madam. Wala gyud.
naman, ha? Ako lang gisuhid ang imong dagway kon wa ka na ba'y plano nga mubiya na ako. So, wa pa ka mo tuo nga niya? Nabalik na ko. Dili ko gusto ga ingnon nga nagdam ko lang. Then, why not settle? Para ni mo masiguro. Ha? Are you kidding? I'm serious, Del. Imo bang ipangutana sa makadaghan na imong kaugalingon kung andam ka na ba muda sa akong apelyido? Babe, gikapoy na ko sa kong pag-inusara. So, ready ka na if I say, marry me? Mamauli ta sa Cebu. Aron adto na to istoryahin ng butanga. Guys, get ready. For what? Mamauli una ta sa Cebu. Uy, Nganong ingon anak man kakalit kuya? ita. Di ba imo pa gani ming gipasidanaan si Akaw Glenn nga mopahuway og sayo? Alas 4 ta mo gikan ugma paingon na sad sa bukid. Sa Cebu ang atong biyahe. Kay importante ning lakawa. Kung ikaw lang na ang mularga dito ya, unya kami din si Agaw Glenn ug Pauline ang mapadayon sa atong misyon. Ayaw kalimot, may mga tao kang gisaaran nga atong balikon karon. Mas importante ning biyahe lablab. Unsa man gyud hinungdan kuya? May nahitabo ba dito sa Cebu? Why don't you shoot straight para namo maklaro? Bitaw. Mamay ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!